Gawas sa pagkaguba sa iyang balay, wa sab mapahimusli ni Estrella Pilare, 58 anyos, ang iyang tinanom nga mga utanon dihang gikusok-kuso sa bagyong Odette ang iyang umah sa barangay Nugas, lungsod sa Alcoy. Busa ingon ni anak na lang ang iyang kalipay dihang nakadawat siya og tsake isip insurance payment sa iyang umanga na alaot sa kalamidad. Ang kwarta akong gamiton, ipalit na mga seedling o mga abono. Kaya aron po maka bangon-bangon po may taon po ba, nadaot, kaya mga tanom. Mura man dyan ay among pangita. Nalibay kog dako nga minabangan minigwin among mga tanom, yang ibayran, insuran. Kay ug ika o kamera, di kini kahimo ana kay sa may ibayad mo wala may lahari abot sa among mga tanom-tanom ginagmay raman. Dili gyud imbayad ng insurance. Sinang Estrella, usa lang sa mga nakabenepisyo sa lain na usab nga hugna sa Caravan of Services nga gipahigayon sa ikaduhang distrito didto sa lungsod sa Bolhoon niadtong Huwebes, Marso 17. Gi-enroll sa kapitulyo ang mga mag-uuma sa probinsya sa Subo sa Philippine Crop Insurance Corporation. Diin ang kapitulyo maoy mubayad sa insurance premium aron makover sa insurance ang mga pananom sa mga mag-uuma kung adunay mga katalagman. Sa ingon ni ini nga paagi, dili mahanaw ang gihaguan sa mga mag-uuma. Ang ubang mga mag-uuma sama ni nang Estrella nakadawat og mga binhing utanon, tilapia fingerlings ug uban pa. Si Judith Dinulan, presidente sa Sambuan Farmers Association, usa sa mga midawat og coconut seedlings alang sa ilang kapunungan. Sa 40 ka buok, mara na siya seeds nga sa pagkakaroon jutay pa, pero sa maabot nga panahon, mudaghan ra jud na siya, ma'am. Maapod na gid, ma'am, tanan. Kay mo kuan man siya ipanghatag-hatag mapod na siya. Dira gid na siya ingon sa association lang. Nya makatabang na gid sa mga farmers. Nako namang kalipay nga adunay free nga insurance nga gi-establish ni Gov. Ang ato lang is only a requirement. So if you're interested, pagpa-insure na lang mo. Itungod niya na kung naay mga kadaot na kalamidad, ma-refund ra po na mo ang kuan pagastos. Si Gobernador Gwen Garcia kinsa namuno sa Caravan, mipaabot og lain-laing serbisyo alang sa katawhan sa ikaduhang distrito sama sa libreng anti-rabies vaccines sa mga hayupan, pag-apod-apod og group accident insurance ug mga bitamina alang sa mga opisyalis sa lungsod ug barangay ug elabi na sa mga barangay volunteer workers ug nanghatag usab ang kapitulyo og toilet bowls. Sa iyang bahin si Doc Tess Herosa, kandidato sa pagka-vice gobernador sa One Cebu ug miabag kang Gobernador Garcia niining hugna sa Caravan, nangulo usab sa pagdalit og libre nga eye check-up ug nanghatag og libreng reading glasses. Karong hugna sa Caravan, adunay napuno nga mga serbisyo sama sa dental check-up ug diagnostic services. Gitunol usab sa gobernador ang yawi sa brand new patrol car ngadto sa kapulisan sa lungsod sa Argao, isip pahalipay sa ilang kadaugan sa gipahigayon nga sugbusog sa estasyonan ug bag-ong ambulansya ngadto sa duha ka district hospitals sa segundo distrito. Sa kanunay, anaa ang pagpanghatag og mga assistive devices sa mga dunay kakulian sa lawas, kay gihatagan sila wheelchairs, sungkod ug crutches. Usa kanila ang 91 anyos nga si Valeriana Lacunya, lumad nga taga-barangay Gawi sa lungsod sa Uslog. Naay panghatag nga wheelchair, unya ang akong mama kay kinahanglan man pud nga mo kuno wheelchair kay wala lagi tawo may kwarta. Mao to nga nagpalista ko sa among BHW sa barangay ni kay di naman yung taong kalakaw si mama niya. Gusto man siya mo simba. Niya, gusto po siya mo painit. Mato nga amo jud ning tagaan jud simpo nga makaari jud ni. Kay aron jud si mama makagawas-gawas o makasimba kay hinimba mangun ni siya. Kaluoy sa Dios na ana gyud intahoy bagong salamat Governor Gwen. Salamat. Salamat taon. Kay nakasimba ko. Nakasimba na kuno siya. Oh, makasuroy-suroy na siya sa gawas. Matod ni Gobernador Gwen Garcia, sa sunod nga mga Caravan, mas daghan pa nga serbisyo ang dalhon sa kapitulyo ngadto sa mga Sugboanon nga labing nagkinahanglan. Kini sama sa Operation Smile o libre nga pagpang-opera sa mga bungi ug manghatag usab ang kapitulyo og hearing aid. Ug mao lang ihimo pa kini kay aron kami mo'y mo anha kaninyo sa
katawhan ug matag karaban napunan ang mga serbisyo sa dental, sa veterinarian, and ang labing importante, ang pag-check up sa mata. Ato to sa tabangan, tagaan nato hearing aids ang mga bungol. Bilang ka na. Ako nangisabot dito sa ospital sa Lapu-Lapu. Adto ta mangopera, ilibre nato, tabangan nato ang unahon nato mga bata nga bungi sa sunod natong next round. Uban sa taho ni Juanes Arong, kini si John Fredson Granada, balita sa Sugbo.